Usa ka adlaw nga puno sa kalipay, sama sa tunom nga abunda sa bunga ug mga katawa nga giduyugan sa uyuhoy sa hangin. Ang pagkahiusa mao ang punuan sa kalipay sa usa ka pamilya, kung diin mabatyagan nato ang agik-ik sa matag usa ka miyembro sa pamilya. Ang mga katawa ug mga hagwa nga makapahimo sa adlaw nga kumpleto, mga kasadya nga gigama pinaagi sa panakiusaay, mga gagmay-gagmay kalingawan nga mabuhat aron magmalipayon sa kanunay, ang mga litrato nga hangtod sa hangtod mahipos aron sa paglanta ug balik sa mga sadya nga mga adlaw. Usa sa nakapalig-on ning pundasyon sa akong pamilya mao ang tinuod nga kalipay nga makita sa adlaw-adlaw nga mga buhat. Kini usa na usab sa mga daghan kong handurawan nga itago sa tibuok kong kinabuhi. Usa na usab sa mga rason kung nganong dapat gihapon magpadayon. Ang paglanta ug balik ng inyong mga litrato nga nakuha. Bye, Mom and Dad! Behave! Take care! Ang akong inahan nga nagpunay ug pahinumdum nga dili gayud ako magsigig pabadlong. Ug ang akong amahan nga yawyawan, pero makabati gihapon ko sa iyang pagkamahigugmaon nako. Karon nga nag-inusara na lang ko, mabuhat na nako tanan nga gusto kong buhaton. Walay misking usa ka tawo ang mabadlong nako sa pagbuhat sa mga gusto ko. Pahimuslan ko ning panahon na kung asa mabuhat nako tanan. Magpabadlong kay wala si mama ug maghubog kay wala si papa nga mabadlong. Ang akong mga barkada mo ay mupuno ug kalipay nako karong gabi una. Magtagay hangtod sa makaya, dili ko nibasulan ang akong gibuhat kay panagsara ni mahitabo sa akong kinabuhi. Subo mang paminawon nga misupa ko sa mga habinin sa akong ginikanan, apan tawo sa ako nga makasasala. Ako karon paingon sa lugar nga wala pa nako nahibaw-an. Lugar nga siguro puno o kalipay, o dili ba puno sa pasakit, lain na sab nga adlaw ang sagubangon nga puno o pangutana. Unsa naman sad ang mga butang nga akong masugatan karon? O unsa na sab ang problema nga akong atubangon? Unsa? Wala na akong mga giniganan! Ha? Wala na! Tungod sa tumang kawadon, nawala ako sa normal kong panghunahuna. Nagkagrabi ang emosyon nga akong nasinati sa pagpanaw sa akong hinigugmang ginikanan. Bago pa lang ko nakaanggo kung unsa gyud sila kaimportante diri nako. Lisod gyud ay ipadayon ning kinabuhia kung wala sila sa akong kiliran. Kining akong naagian karon timaan lamang kung unsa kagrabi ang gaba nga naabot nako. Ang akong pagkabisyoso ug pagkabadlungon nga usa sa rason nga nagdala nako niini nga kahimtang. Ang akong dili maayo nga binuhatan nga nagtukmod nako ngadto sa usa ka awa-aw nga walay kapadulngan. Normal raman unta sa usa ka batan-on nga maglingaw-lingaw apan sayop na akong kiniabusaran o magrabian. Ako misulay sa pag-uli sa among balay sa pamasin nga mabalik ko pa ang mga kalipay. Apan ulahi na ang tanan. Sira na ang tsansa nako nga makita pa ang akong mga hinigugma sa kinabuhi. Mibisita ako sa lubnganan sa akong mga ginikanan. Musuway og pangagpasaylo sa mga dili maayong binuhatan. Isugid ko kanila kung unsa sila ka importante diri nako. Nasama sila sa kandila nga kung mahilis dili na gayud musiga. Thank you.
Ug sa pagsalop sa adlaw, adturan ako na ambo. Ulahi na ang tanan.